Mauna na ko nimo. Tingaling nanawag na si Missy. Tigod ka magkuyog na. Please, primo. Dili mahimong unahon ko ang akong kalipay. Ang kaniadto, sobra na gid kalahi sa karon. Ikaw pa may nanag-iya sa akong kasing-kasing. Pero doon nasab ko'y anak nga gipunununon ko. Gipunununan. Oh, doon nasab ko'y anak nga gipuhunanan. Gipuhunanan ko kinabuhi aron matao og akong ikauban. Kung mo na. Okay na di mo kapagpalayo na ako. Kung kita magigitakda sa atong kapalaran, dili ko kinibalibaran. Kung mo na. Ipadayon ko ang akong pagpalayo din. Dili ko makabuot sa imong desisyon. Paniguruan lang po nga dili sakitan si mama nimo. Tigalig ako na siya mapasanginlan kung may daotang mahitabo niya. Ay kabala ka niya, anak din. Masinabuton si mama. Primo. Ato na ko. Sige. Una sa pagbiyak. Kung magdungan lang di ay ta. Obgon ko na ang akong mga mata sa pagsulong ining gabita. Nga nahimong paraiso o langit. Anang kanako. O ato na ko. Di man ilangit. Ikaw rin na nag-iya sa akong kasing-kasing.